Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Pit Senyor. Pakpakan na to ang Senyor Santo ninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa akong gingon ganina, ania kita karon ining atong unang adlaw sa atong misa novena pahinungod ni ining bata nga balaan ang Senyor Santo Niño. Ug nalipay ko personally kay nakabalik ko dinhi. Niaging tuig duha mi ka buok gi-invite sad mi nilang padre aron sa pagkuyog sa prosesyon. Dikon pamiato. Garon pari nako nibalik ko, unom nako kabuwan sa akong pagkapari. Ug nalipay ako nga gi-invite na sad mig balik kaming mga batch nga mga bag-o nga napari. Busa mga igsoon diha ni Kristo, mangutana ko ninyo, kumusta man mo? Kumusta man ang inyong pagpangandam na ining kapistahan ninyo? Andam na bang mga ihawonon? Apan ang importante, andam na ba ang tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi aron sa pagdawat sa batang Hesus diha sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing? Wa mamumaningog. Mga igsoon ko diha ni Kristo, aduna to'y usa ka istorya mahitungod sa duha ka managsuon. Kining duha ka manag-igsuon naglalis ni, nag-away, hinungdan nga niabot ang punto nga nagkabungol sila. Tungod niini, ang usa ka igsuon maingon, kay di na ko gusto makakita aning akong igsuon, busa mang-hire ko og panday kay ako ning ikural akong property. Kay di ko makakita sa iyang dagway. Busa man ang hire siya og panday. Pag-abot sa panday, gipangutana siya sa panday, nganong gusto man ka nga imo ning ipakural ang imong property? O iyang gingon, nag-away man gud mi ang akong silingan sa kilid. Iya ding suon. Nag-away man gud mi, nagkalalis mi. Kay tungod sa usa ka kaang nga yuta nga gibilin sa among ginikanan. Busa ang iyang gipakural. Unya miingon ang maong panday, sige kung mao man ka na hinungdan, hatagi kog usa ka semana. Lakaw usa dinhi og ikabalik nimo humanani ang imong gipatrabaho. Busa ning lakaw ang maong tawo ug sa iyang pagbalik wa man siya nakita nga koral. Ang iyang nakita usa ka taytayan. O kining taytayan na iyang gisubay, pagsubay niya padungman sa balay sa iyang igsuon. Ang iyang igsuon po nakabantay, storya raman nakabantay sad sa maong taytayan. Ug sa dihang misubay usab siya, nag-abot sila sa may tunga-tunga ug digto kay lisod na magpagbalik, nagistoryahanay sila ug nagkauliay sila sa usag-usa. Unya miabot ang maong panday ug gipangutana, unya kumusta man mo? Ug sila dako kaayo ang ilang pasalamat sa maong panday. Ug sungod sa ilang pasalamat, ilang giingnan ang panday, tungod sa among pasalamat kanimo, hangyoon ka namo nga magkuyog ta, mangaon ta, isip among pasalamat nimo. Apan unsay usulti sa panday, ayaw lang kay daghan pa kay kung taytayan nga himuon. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang punto sa maong istorya, ang atong Dios, ang Senyor Santo Niño, ming anhi sa kalibutan aron mahimong taytayan nato ngadto sa Dios. Siya mao ang taytayan nato, siya ang paglaom nato, siya ang paglaom niining sinudanon nga simbahan nga atong gilaktan sa kalibutan. Kung tanaw na to ang Senyor Santo Niño, nindot kaayo ang iyang gisulob. Nasa'y corona,
Ang dagko kayo ang iyang gisulob nga sinina nga murag hari, apan kung tan-awon gyud nato og susihon ang iyang pagkatao, wala gani tao nga miila kaniya. Wala gani siya ay puloy-anan nga gipuy-an sa dihang nagpakatao siya. Apan bisan pa man ni ana, nahimo siyang taytayan sa tao ngadto sa Dios. Ug nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo karon miingon nga ang makapahugaw sa tao dili kadtong musulod kaniya, kundili katong mugawas gikan kaniya, gikan sa iyang kasing-kasing. Kumusta man inyong kasing-kasing? Aduna ba mo'y mga pagdumot? Aduna pa ba mo'y daghan nga mga tao nga wala gipasaylo? Aduna ba kamo'y mga kaligut-gut? Kana, ihalad na ngadto sa Senyor Santo Niño. Kay ang Senyor Santo Niño, aduna siya'y gahom sa pagbag-o sa atong mga dili maayong kasinatian nga mahimo kining maayo og hinungdan aron kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo miingon mahitungod ni ining atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ug kini nagpahinumdom nato mga igsuon nga ang tao limpyo at ubangan sa Dios, dili tungod kay naligo siya matag adlaw, nabay way ligo ron. Dili tungod kung limpyo ang iyang gikaon. Ang nakalimpyo sa tao kung unsa ang anaa sa iyang kasing-kasing. Unsaon man ang makuha nato ang mata sa mga tao, unsaon man na nga madani nato ang mga katawhan, apan diha sa mata sa Dios kita walay luna tungod sa atong mga binuhatan. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, mao kini ang hagit natong tanan, ilabi na kining pagsugod nato sa atong misa novena, pahinungod sa atong bata nga balaan ang Senyor Santo Niño. Nga dili lang nato andamon ang tagsa-tagsa nato kakaugalingon sa gawas nun nga pamaagi. Dili lang nato andamon ang mga palibot, dili lang ta nga andamon nato ang atong hikayon sa umaabot, kundili labaw sa tanan, andamon nato ang tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Ug saon man nato pagpangandam, ug mao kini ang atong pamalandungan, kining kinaiya sa bata. Unsa may makita ninyo sa bata? Unsa may mga hiyas nga nakita ninyo sa mga bata? Kung tanaw na to ang usa ka bata, dunay duha nga mga kinaiya. Una, ang angay nato nga isalikway, ug ikaduha, ang angay nato nga puy-an. Una, kining kinaiya sa bata nga gitawag nato ang iyang pagka-childish. Kining magbinata. Kana bitong kinaiya sa bata nga iyang pagka-immature sa paghunahuna, kanang iyang pagkalinghod sa pamuot. Isuway ra naglaag ng bata kuyoga moadto sa merkado. Bisag unsay makit-an gusto nga magpapalit. O kung aduna na sa iyaha, makakita siya sa iyang igsuon nga anaa sa gibit-bit, gusto pud siya nga maiya. Ug mao kini usahay anaa ang pagkahakog. Ang pagkahakog lahi po ni siya sa pagkalaog. Kay ang pagkahakog nana sa iyaha, gusto pa siya manguha sa lain. Sumauna adana nay kinaiya sa bata. Ug maunay gusto sa Dios nga dili unta na natong huptan kanang maong kinaiya. Unsay gusto sa Dios? Magpakalinghod kita, magpakasama kita sa bata sa iyang paghuna-huna. Kining paghuna-huna,
nga kung mubuhat siya ug dili maayo, kasab-an siya. Ug maunta ning batuna nato nga diha sa atong kinabuhi mahadlok unta kita mubuhat og mga dautan kay kita silutan dili lamang sa katilingban kundi usab sa Dios nga gamhanan. Diha sa inyong kinabuhi, aduna ba pa mo'y mga kahadlok sa pagbuhat og dautan? O basin, naanad na lang ta sa pagbuhat, maong nagtuo na ta nga kini dili dautan. Busa mga igsoon, ang ikaduha nga kinaiya sa bata nga unta atong puy-an mao kini ang pagka-childlike, kining magpakabata. Puy-an nato nga sama sa Senyor Santo Niño ang kinabuhi nga mapaubsanon, ang kinabuhi nga mahigugmaon, ug ang kinabuhi nga puno sa pagsalig ug paglaom. Sama sa usa ka bata nga kung ilaag usab na nimo ang bata, di gyud na mobiya. Kay para niya kung mobiya siya sa iyang kuyog, sa iyang ginikanan, sa iyang mama ba, murag mawala siya. Unta hupta na nato nga kinaiya. Nga kung wala ang Dios diha sa atong kinabuhi, kuwang ang atong kinabuhi. Kung dili kita kanunay nga mukupot sa Dios, wa ta kaybaw kung asa padung ang atong kinabuhi. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, sa tanang higayon, atua untang isentro ang Dios. Sa tanang panahon, magpaubos kita, ug puno kita unta sa paglaom ug paghigugma sa Dios. Kay sa gisulti pa sa atong Santo Papa, nining Jubilee Year 2025, Pilgrims of Hope, our hope in God will never disappoint us. Ang atong paglaom sa Dios, dili gayud pakyason niya kung kanunay kita nga musandig ug mukupot kaniya, bisan pa nga kita kusukusuhon sa daghan nga pagsulay sa kalibutan. Busa mga igsuon, kanunay natong timanan usab nga sama sa Dios ang pagpaubos mao kini ang timaan sa paghigugma. Diha sa pamilya siguro walay mahitabo nga away kung anaa ang pagpaubos. Walay mahitabo nga panaglalis kung anaa ang pagpaubos. Ug unta huptan tini sama sa Senyor Santo Niño. Nga bisag lisod, bisag siya nga gilutos, gipasakitan, gipatay, apan nagpabilin siya nga mapaubsanon ngadto sa amahan. Apan atong hinumduman nga sa tanan nga mga pagsulay nga atong giagian, kung anaa ang Dios uban kanato, dili kini makahagba kanato, kundili mao kini ang magtultol kanato ngadto sa Dios nga gamhanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, unta kita usab isip mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, ato ang himuon nga sumbanan ang kinabuhi ni Jesus diha sa atong pagpuyo sa kalibutan. Nga bisan sa kalisod sa kahimtang nga atong naagian, kining atong pagsunod, kining atong pagsalig o kining paglaom nato sa Dios, dili gayud niya pakyason. Ug isip mga Kristiyanos, hagito nato ang atong kaugalingon nga sama sa Senyor Santo Niño, mahimo unta kitang taytayan sa paglaom ngadto sa uban. Atong isabwag ang pulong sa Dios ug ang iyang mga nabati ug ang atong nasinati ngadto kaniya ngadto sa uban. Ug pinaagi niini ang Dios magpabilin diha sa tagsa-tagsa nato ka mga dughan.
Busa mga igsuon, bisag usahay, adunay panahon nga mangluod ta, adunay panahon nga maglago ta, adunay panahon nga masina ta, kay tungod bisag unsaon nato pagkinabuhi nga matarong, bisag unsaon nato sa pagpadayag ngadto sa uban, sa pulong ug lihok sa Dios nga atong nasinati, anaa gyapoy mga tao nga buta ug bungol sa mga lihok sa Dios. Unta sama sa Dios, dili kita muhunong niini ug magpatabang kita sa Dios, kay ang Dios adunay gahom sa pagbuhat sa tanang mga butang ngadto sa pagkamaayo sa mga tao. Ako personally, sa akong pagkapari, makaingon sad ko, kung dili tungod sa Dios, dili sad ko mapari. Kay ako, taga-probinsya man ko, taga-Toledo. Pagsud ko sa seminaryo, aduna gyud mga lisod. Mga financial nga problema sa pagtuon, ug uban pa usahay kaning wala na kay baon, wala na kay pamalit og bond paper, or uban pa nga palitunon sa seminaryo. Apan, kung isalig na to ang atong kinabuhi dito sa Dios, dili gyud ta niya pasagdan. Usa kay gayon niya na sa akong pagpuyo sa seminaryo, wala na ko'y kwarta, unya daghan kami palitunon. Akong gibuhat, ning sudra ko sa chapel sa seminaryo ug nag-ampo. Unya, sa akong pag-ampo, nakatog ko. Unya, paggawas na ko, gabi ng dako, mga 9. Paggawas na ko, adunay pari na mo sa una nga may bisita sa seminaryo. May bisita siyang amigo nga pari, nga formator na mo sa seminaryo. Nagdungan may gawas. Ako ning gawas sa chapel ug siya ning gawas sa kwarto sa maong pari. Ug digto gihatagan ko niya kwarta. Makaingon lagi ko, grabiha sa Ginoo. Kung isalig na to ang atong kinabuhi, maglisod-lisod man gihapon ta, apan dili gayud ta niya pasagdan. Ang Dios mangita gayud og pamaagi aron kita tabangan. Unsay atong buhaton? Magpakasama kita sa bata, pinaagi sa atong pagpaubos ug puno sa pagsalig ug paglaom ngadto kaniya. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, sa atong pagpadayon nining atong santos nga misa, atong tugutan ang Dios, ang Senyor Santo Niño, nga musulod diha sa tagsa-tagsa nato ka pamilya, diha sa tagsa-tagsa nato ka komunidad, ug diha usab sa tagsa-tagsa nato ka kaugalingon. Ug magahin usab unta kitag panahon kanunay sa pagsimba ug dad-on nato ang atong mga kabataan. Kay karong panahon na, lisod na kayo ang panahon, labi na alang sa mga kabataan. Ug unta magampo usab ta sa Dios nga hatagan ta niya kasing-kasing nga sama sa bata, kasing-kasing nga mapaubsanon, kasing-kasing nga maluluyon, kasing-kasing nga manggihatagon, kasing-kasing nga masaligon, ug kasing-kasing nga abli kanunay sa grasya ug gugma sa Dios. Hinaot pa unta.